Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Mi anhi baya gyud gabi si Papa ma. Iya gyud gisiguro kon mupadayon bagyugos pagpakasal. Nakasabot gyud ang imong amahan sa sitwasyon, Sara. Kun wa lang unta mo pakita si Anton. Dili gyud unta magduda si Papa. Muanhi ka ha ang imong amahan? Niya naman sila si Papa ma. Ma. Ingon ka, dili mo tambong si Anton sa among kasal. Tuod da? Di ang iyang auto? May kauban pagit siyang usa ka babae. Ingon ka ma, dili siya mo tambong. Nganong niaman si Anton, may kauban pagit siyang babae. Gisakitan ka ba sa imong nakita, Sara? Sakit ma. Dili na tinuod yung rason nga maong dili siya magpakasal na ako kay dili pa siya andam. Mahilain na din siya gigog, ma. Iya lang gina kong gibinuangan, ma. Sara, ayaw ko ba ang imong balatian tungod lang sa usa ka lalaki nga way parukanan? Sorry, nga wa gyud ko makapugo sa pagpugong ni Anton sa pagtambong ning inyong kasal. Gisakitan lang us ka matuoran, ma. Akong teksan si Bogart nga dili pa duulo nako si Anton. Maori dong, maori ay. Maori na nga tol ka. Kaya ang ulmigas dahil nagagdanay sa mga ilok be. At ang tudson ta ng ulmigas be. Nagunsa ang migas? Nanginog din. Kaparihan. Unsa lagi na? Di man ta ka manultian eh. Naginugdanay ba? Naginugdanay. OMG! Hindi pa. Mayo kan o ng migas sada. Kana. Pantay lagi si musultihan. Samtang kay. Uy. May nanawag na ako. Bagada yun. Kinsa mo ka nanawag? Kinsa na buwat tawag. Uy. Mama ni mo. Kaya dong. Ako tubagon. Ma'am. Nawagli ka. Niya si Anton Bogart. Ha? Ingon siya nga di siya matambong. Sige mo na siya padungag pustara. Duola siya Bogart. Pati ano ko? Ayaw siya. Kinsa patyon Bogart? Sorry, ma'am. Paminaw ha. Oh. Ayaw gud siya paduulan ako. Ug ibatasan ng tawana. Nagdapag yun ubang. Guwapa, ma'am? Abot lang. Ubay mo pang tanon. Ay. Duula dayon. Tingaling magkakita siya na ko. Ingnan yun hanggang dili paduulan ako. Ako sa pangitaon, ma'am. Sige. Bye. Mama to Bogart? Oo. Dili lang ka. Yung paglakaw kay balik ko na yun ka, ha? O saday ko. Tuon ako yung Brad Anton. Niya di ay? Niya mo kuno. Ayaw yung pagbiya din niya. Ayaw yun. Dili na ta musod sa simbahan? Wa pa mo magsugod. Akong gipangita sa mama. Nga naman. Aroy pa ila-ila ka na ako. Unsa? May nang magkaila mong mama, oy. Aron kung magkita mo, muduol ka niya, niya mo amin ka niya. Uy! Nga nagod taong mo amin man ko. Mao ko nagitudlo sa mga ginikanan, good. Ako makasugat og mga elders, mo amin gid mi. Aw ka mo, muhimo gid mo anak, kay gitudloan man ka mo. Pero kami nga way nagtudlo, aw, pikatay sa mata. Katawan sa kada. Katawan na, no? Dong, Anton. Ay, Bogart! Naka. Hapit mo ako makaila ni wala. Habi na kung kinsang mayurang miduol ako. Ngayon gusto ko sa loob dong. Ngayon kayo. Ali ko dong. Kaya doon ako ituyo ni mo. Ano ila good sulti good? Aw, ila-ila day mo bugad sa imi.
ang among manager sa among show. Hello? Hello, pod. Dong, kadiyo talaga kayo, dong. Dali, dali, Um, dali. Excuse me una ha. Dong, ingon sa mama ni mo, ayaw gyud ko no padoon niya. Ha? Naglagot nga, nagdaka, babay. Siksi niya, mabords pa kayo. Imo na, ha? Imo lang nyo? Uy, ikaw ba? Bagong tanong karon. Unsa man, mao ginagisulti mama? Bagon ko ni mo? Ikaw ba ganiha pa kawo? Na piti man gid kana ko ba? Murakag ba, dumutiyo na. Mo na gisulting mama, unsa ba? Okay raw ta ko no, kung ikaw ra. Gabi kaglain. Samot nga, makita Sara. Ay, huwag sa kong magtuo nga, muuban na siya na ko eh. Pero, dito na ko uyab ha, among manager to. Basta, tuman na lagi yun ang gihangyo ni mama ni mo. Ayaw yun ko na pa doon niya! Unsay tuyo ato niya? Amo tong boy oy. Tana, mamaya na ta din eh. Nga naman. Gipapahawa ka na? Wa man, tana na. Unya ra. Gusto ko makakita sa bride sa imong manghod. Din, mga Bugart. Ako ato yung Brad Anton. Sumbong ka mama, hindi mo ko sungok. Ano sa to, Bugart? Akong ato yung Brad Anton. Ano ako, Brad Anton? Tambong di ay siya ako kasal? Oo. At nung doon, Bugart, akong Brad Anton. Ikaw ba, wadi kibuot. Ayaw na lang. Hapit na magsugod yung... Hapit na magsugod ang pagpaso yung kasal. Dali na, maggawas na rin eh. Dali na. Ay, Wa makailan ako ang imong inahan. Busa, mahimo kong magpabilin din. Teksilan niya ako kung nasa ta mag-abot. bahala ka eh. Doon nagyo gitago kini si Anton. Ganun may dali man siya biya din hibi. Karon, ako ning masayran. Unya na kumubiya din hi. Huwaton ako nga mogawas ang bride. Sara, hapit na magsugod ang pagpaso. Okay na ka? Okay na ko, ma. Wala sab na ko makita ang auto ni Anton. Labing maayo, ma. Salamat sa imong pagsabot sa akong gibati, ma. Ha? Gibati ko usab ang imo karong gibati. Compose yourself now. Ni paingon dinhi si Papa nimo. Wa na din ang auto ni Anton. Unsa kay gisulti ni atong miduol niya? Ako hinoon siyang pangitaon. Aron akong pangutanon. Dong, ready na ha? Yan na paingon nga ni mama ni mo. Magsugod na tagpaso. Ganahan ako, paso, Bugart. Paso nga, purma ha? Ano paso ng kinawanggol ha? Basta ka to ang gitudlo ni mo. Tuyhad yun. Tuyhad sa paglakaw. Kanang proud yun ka ba? Ha? Nanasan na mong binatang katawa. Ayaw lagi. Karat karon. Suko ka, Bugart. Wala lagi. Ikaw man tong miduol ni Anton, no? Ay, ala. Ginsa na siya, Bugart. Kuyog ni Brad Anton mo. Mao ni ang manghud ni Anton? Mao ni Kaslon? Namday. Gusto lang ko masayod. Unsay imong gisulti ni Anton nga bidali man siyag biya? Lolo, sugod na, Bugart. Excuse me ha? Ha? Di kamay na ko sa wedding ko din. Mamukaso na. Kadita. Ano na ka ha? Ma, Tayo ready ka? ready na kayo, ma. Tuan na si Bogart. Kita na'y sunod mo paso. Ma, kauban na siya Brad na ko, Anton.
Dali na, Mateo. Ako'y una mo paso. Sunod dayon. Excuse ha, paso na akong mama. Ako na'y sunod. Gigugma ka sa imong bride? Tuwa na si Sarah sa gawas simbahan. Kagwapa niya. Diligid siya ang ngayong pariso ni Mateo. Mas ako gid unta. Yun na. Inang to si Amy. Kinanglang makabiya na mi din eh. Tingalig di ko makapugong sa kagalingon nga nagsudong ni Sarah. Naghilak ka, Sarah? Uwa man pa. Ay, klaro kayo naghilak ka. Naawa namuway mo mga mata. Tugani-gani ko, happy ka ba ning mong nahitabo? Happy lagi ko pa. Ikaw ba ang bride? Kinsa man ka? Girlfriend ko sa maguwang ni Anang gikasal. Mahimo ba? Kami na'y sunod nga bupaso. Ayaw guba ang kahinam nga ako rong gibati. Nakaguba ko sa imo rong gibati. Kay ngano? Mi bati kag kahinam ning inyo rong kasal? Wa ka na'y labot. Ay, mahimo ba? Biya na din eh. Halando mo nung adlaw sa kong anak. Misugot ka lang, sir, nga makasal ang imong anak sa iyarang groom? Kinsa ka man? Anong nagsamok-samok ka man, ha? Amy! Anong biduol ka man din eh? Dali na! Ayaw ko kong biraha, Anton. Dali na! Gusto lang kong matubag ang kahibong nga ako rong gibati. Dali na lagi! Ako'y tubag so gusto mong masayran! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!